Sa ato mga balitang frontliners, sa mga balitang lokal, mga isyong armas sa Dipolog PNP ipangtaptapa na sa masking tape. Kani para pahinumdum lang na dili na sila mainganyo diya na sa pagpabuto sa mga armas panahon sa Pasko. Pero kung imong hunaw na umubuto, rabay gyapon na. Klaro ana, masking tape ragod nang gitap-tap diya na sa buka sa ilang mga armas. Dito si RG Kimno, tanaw na itong niapil banig panaptap sa buka sa maong mga armas. RG? Formal nang gisugdan pagbutang og tape ang sumbuhan sa mga isyu nga pusil sa mga kapulisan sa Dipolog PNP kaganihang buntag dito mismo sa buhatan sa kapulisan ning Dakbayan aron sa pagpakita sa pagsuporta nga gun-free celebration ang holiday season. Ang maong seremonyas ang gipangunahan nila ni Police Senior Inspector Rolando Matinong, Police Inspector Ronald Alan Tingas ug Police Inspector Timbol ilawom sa kasamtangang pagdumala ni Police Superintendent Lito Andaya kinsa bagong hipis sa kapulisan ning Dakbayan. Sa maong seremonyas, eksklusibong nahinabi sa frontliner si Police Senior Inspector Matinong, diin kini nagkanayon nga duyog sa selebrasyon sa Kapaskuhan ug bagong tuig, ilagayod nga hugtanong ipatuman ang maong balaod sa pagtaptap sa mga sumbuhan sa pusil sa tanang kapulisan ning Dakbayan aron walay mabiktima sa mga saag nga bala. Ang tumong tuyo nato sa muzzle tipping sa of all firearms issued to the PNP personnel of Dipolog City para ma-prevent nato ang discriminate firing of firearms. So kay Christmas season karon, so gina-enjoy nato ang graces sa Christmas, so kinahanglan walay magdisgrasya sa stray bullet sa ato ang mga tao diri sa Dipolog City. Dugang ni Matinong sa frontliner nga sa pagtapos sa pagselebrar sa Kapaskuhan ug bagong tuig, human mapatuman ang maong balaod maghimo sila og pakisusi sa tanang mga isyu nga pusil sa mga kapulisan ning Dakbayan kung wala bay na nga buslot sa mga gipangbutang nga tape sa sumbuhan sa ilang mga pusil o kung aduna man sila makita obligado nga manubag ang nanag-iya sa maong armas. After sa New Year's celebration, so magkandakta og inspection sa ilang firearm kung wala ba nang buslot ang ilaang mga tape o naamang gani ato silang pa-explain ng ngano kung ma-found out nato na kalabutan sa indiscriminate firing, kanda ka nato sila investigation o pailan nato sila kaso administratibo. Panapos ni Matinong nga sa panahon sa holiday season ilang gipaniguro nga magpadayon usab ang pulis sa visibility aron sa pagmintinar sa kalinaw ug kahapsay sa selebrasyon sa Kapaskuhan ug bagong tuig. RG Kimno, frontliner. Sa laing bahin Barangay Health Station nga gikan sa Department of Social Work and Development kung DSWD, gitugyan na niadtong Sabado ngadto sa mga tagal na libertad. Oy, mga tagal na libertad, pagkaswerte ninyo din ha. Congrats sa mga tagal na libertad. Dito si Judy Kaang kauban sa Undersecretary sa DSWD. Judy? Mukantidad og kapin kun kulang 800,000 ka pesos nga livelihood training center ang giturn over sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development pinaagi sa Kalahi Seeds NCDDP program ngadto sa mga katawhan sa Barangay San Jose sakop sa La Libertad ning probinsya sa Zamboanga del Norte kaniadtong Disyembre 12, 2015. Ang maong turnover gidungan sa pagblessing og inauguration sa maong proyekto nga gitambungan gyud sa maabtikong Assistant Secretary sa DSWD nga si Honorable Camilo G. Gudmalin, Konseho Osman ang Assistant Regional Director sa Region 9 ug uban pang mga field workers sa DSWD nga gipangunahan ni Mr. Edgar G. Gudmalin ang Kalahi Area Coordinator sa maong lugar. Mitambong usab ang mga opisyalis sa lokal nga panggamhanan sa lungsod sa La Libertad nga gipangunahan ni Honorable Romeo G. Mejias ang kasamtangang mayor sa maong lungsod, Honorable Alvin G. Zamora ang Vice Mayor ug uban pang mga lideres sa nasangpit nga munisipyo. Sa mensahe nga gipaabot ni Assistant Secretary Camilo Gudmalin sa mga katawhan sa San Jose, nagkanayon nga kining maong programa sa DSWD magpadayon bisan pa man lahi na ang administrasyon tungod kay nagbaton man kini ug usa ka makusganon ug hiniusang tingog gikan sa katawhan ug ang pagbarog sa mga lig-on nga mga lideres niini. Sa pagpakighinabi sa frontliner ngadto kang Asek Gudmalin, iyang gibutyag nga tumong og tinguha sa DSWD nga matabangan gyud ang mga naghikahos sa kinabuhi ug nga ma-develop usab ang kaugalingong kumpiyansa sa matag miyembro niini.
Daghan na kaayo og programa sa DSWD nga karon napahimuslan sa katawhan sa tibuok nasod. Dugang pamahayag ni Asik Goodmalin. Tanan ng mga the poorest of the poor, the disadvantaged na marginalized poor will be empowered so that they will be able to improve their standard of living. Paliho po sa Group 1. O ang mga paghimo niini nga mao nga vision, mo ning pag-implementar ning lain mga proyekto. Usa niini ang kalaisi. Judy Kaang, Frontliner. Dugang balitang lokal, dili lang di ay Barangay Health Center ang gitugyan sa DSWD sa lungsod sa La Libertad. Lakip na usab ang usa ka livelihood training center. Dito si John Korea. John! Malipayon nga gidawat sa mga katawhan sa Barangay Santa Cruz, lungsod sa La Libertad, ning probinsya sa Zamboanga del Norte, ang proyekto nga Barangay Health Station gikan sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development pinagi sa Kalahi Seeds in CDDP program. Ang turnover ceremony gihimo kaniadtong Disyembre 12, 2015 sa nasangpit nga barangay. Personal nga gitambungan ni DSWD Region 9 Assistant Regional Director Consiho Osman nga maoy nahimong pinasidunggang bisita. Misaksi usab sa maong kalihukan si Honorable Romeo J. Mejias, ang amahan sa lungsod sa La Libertad, Honorable Alvin G. Zamora, ang Vice Mayor sa lungsod, ug mga lideres sa Kalahi sa Barangay Santa Cruz. Sa pakiginabi sa frontliner ngadto kang Assistant Regional Director Osman, iyang gibutyag nga ang proyekto sa DSWD partikularmente sa Kalahi ang napahimudsan gayud og maayo sa mga katawhan. Sumpay niini nalipay si Mayor Mejias nga karon nahimong nagmalampuson ang maong proyekto ug magamit sa mga katawhan sa Barangay Santa Cruz. Matud pa niya nga sa hinay-hinay makumpleto na sa project ang maong barangay ug nga puhon mahuman na pod ang karsada nga dugay nang gipangandoy sa mga katawhan sa La Libertad. Sa mga katawhan sa La Libertad, atong hinumduman nga ang national government, ang panggobyerno karon wala gyud nalimot sa katawhan. Gani mao ni mga proyekto nga atong nadawat para ipapil nato nga ang gobyerno wala nagpasagad. Iyag yung dadon ang serbisyo ngadto sa pinakalayo nga lugar diri sa Pilipinas. June Korea, Frontliner. Universal Declaration of Human Rights nga mitungtong na sa ika-67 ka tuig. Giobserbar usab sa kapulisan dinhi sa atong dapit. Uban niini si student intern Annalyn Patangan naki-anniversary po. Ania si Annalyn Patangan. Annalyn? Nagselebrar sa ika-67th anniversary sa Universal Declaration of Human Rights o National Human Rights Consciousness Week ang PNP dito sa Camp Amak, Sikayab ning Dakbayan sa may alas 8 ang takna sa buntag ni adtong nakalabayng Martes, Disyembre 8 ning tuiga. Dugan sa maong selebrasyon ang Provincial Investigation and Detective Management nagpahigayon og human rights training alang sa mga investigador o custodial officers nga giatinan sa mga investigador sa nagkalain-laing lungsod og municipal station nga sakop niini nga gipahigayon sa Provincial Directors Quarters sa nasangpit nga dapit. Ang maong training ang gipanguluhan ni SP1 Gilbert James, investigador sa PIDMB o kasamtangang Provincial Human Rights Desk PNCO, diin nagtuki sa Republic Act 9745 o mas gila sa Act Penalizing Torture and Other Cruel, Inhuman and Degrading Treatment or Punishment and Providing Penalties kun Anti-Torture Act of 2009. Dugang pa, gilakip usab sa lecture ang Republic Act 7438 Rights Under Custodial Investigation, Republic Act 8049 the Anti-Hazing Act, o Republic Act 10353 Anti-Enforced Disappearance Act. Ang Human Rights Refresher Training ang gitapos sa may alas 5 ang takna sa hapon ug sa susamang petsa. Annalyn Patangan, Frontliner. Sa dugang balitang lokal, tuldukan na ang mga kaso sa pagpasakit sa mga kababayenan o sa ilang mga kabataan o ang naila kayong violence against women and their children. Kini ang ipanghingusgan usab sa Women's Desk sa Philippine National Police o PNP. Sa maong okasyon dito di ay si April Herry. April? Malampusong napahigay ng 18 kaadlaw sa End Vow campaign o End Violence Against Women nga adunay tema nga End Vow Now, It's Our Duty
Gains and Ways Forward dinhi sa Dakbayan kaniadtong Disyembre 12. Ang tumong niini mao ang pagsulong sa ENVAO o Disseminate Advocacy Program nga maminus-minusan ang kaso sa mga kababayen-an nga biktima sa pagpangabuso. Usa na ang city government sa Dakbayan ug uban pang ahente sa gobyerno, sectoral groups ug mga private organizations sama sa DSWD, Philippine Commission on Women ug PNP Women's Desk ang misuporta sa pag-implementar sa maong kampanya ug ang pagdeklara sa Lagda Acta 10398 nga matag tuig sugod Nobyembre 25 hangtod Disyembre 12 ang National Consciousness Day sa 18 kaadlaw campaign to end the violence against women. Isip panghingusog sa maong kampanya, may pahigayon usab ang PNP Women's Desk sa Dakbayan ug mga aktibidad nga adunay kalambigitan sa ENVAO campaign sama sa pagmugda og mga seminar and lectures sa barangay sa Ulingan ug Mibang Baptist Church aron sa pagpahibalo sa mga katawhan kung unsay angay buhaton ug kinsay angay duulon kung ikaw biktima sa pagpangabuso. April Harry, Frontliner. Salamat, April. Mga tanod dito sa lungsod sa Labason, gibansay-bansay sab nga mahimong first responder. Sa unsang higayon kani nga mahimo silang first responder. Dunay impormasyon ani si RJ Kimno. RJ, dito magkani. Mukabat sa 200 ka mga tanod nga nakagikan sa 20 ka mga barangay nga nahisakop sa lungsod sa Labason ning lalawigan ang mipartisipar sa tulo ka adlaw nga pinakaunang bansay-bansay sa First Responder Tanod Training nga gipasiugdahan sa lokal nga pangagamahanan sa maong dapit ilawom sa kasamtangang pagdumala ni Mayor Eddie Kimbo nga gipahigayon dito mismo sa maong lungsod. Aton sa ikaduhang adlaw sa mong kalihukan, eksklusibong nahinabi sa frontliner si PE1 Mary Angeli Timtim kinsa usa sa mga midumala sa mong kalihukan diin kini nagkanayon nga tumong sa mong bansay-bansay aron madugangan pa ang kahibalo sa mga tanod sa mong dapit isip mga first responders sa tagsa-tagsa nila ka mga barangay lakip na usab ang pagbantay o pagmintinar sa kalinaw ug hapsay diha sa ilang dapit. Dugang ni Timtim sa frontliner nga walay mausab sa ranggo sa mga tanod nga mograduar sa mong bansay-bansay, gawas na lamang sa ilang bag-ong uniform ug pahalipay gikan sa mayor, lakip na usab ang posibleng dugang pagtaas sa ilang sweldo. Ingon ani, aside from naana sila registered barangay tanod, naana sila individual ID with uniforms kanang ilang ginasuot karon sir, mao na bago. Yes sir, bago na siya nga uniform from Manila pa na nila gi-order, and then sa plano ni Mayor tagaan pa sila sa akong nahibalan baka matagaan pa sila additional mga gamit nga para magamit nila during sa ilang pag-duty every day. Although sa conference ang nag-attend ang amuamang Chief of Police Senior Inspector Muhammad Tati Sahidayni, ilan na nirong giplano o ilang gitagdaan og slot according sa LGU nga kung mahimo in addition sa ilahang ginagmay nga madawat sa barangay, tagaan sila og privilege nga makadawat pud sila additional honorarium gikan sa lokal. So mo ni ang ilang plano sa pagkakaroon sir. Sa kabahin usab ni Ruel Baed kinsa 5 ka tuig kapinkun kulang na sa serbisyo isip barangay tanod, kini nagkanayon nga daghan na siyang naagian nga mga klase-klaseng hagit diha sa iyang pagpanerbisyo, apan dako ang iyang pasalamat nga nahimo siyang parte sa mong bansay-bansay tungod kay matud pa niya dako kining tabang alang sa iyang kaugalingon. Daghan kay sir na higayon nga nasumbagan kog hubog, na daghan na kay mga kaso inana. Pero nahigugma ko sa akong trabaho tungod sa akong gugma nga makatabang pod sa barangay. RJ Kimno, Frontliner. Salamat RJ. Mao kato kinatibukan sa atong mga balitang Frontliner. Kini si Edgar Soronda. Daghang salamat. Sa mga balitang regional, gikan sa nasudong pamantalang The Philippine Daily Inquirer, Mindanao. Di pahayag sa militar nga hangtod karon wala pa sila'y nadawat nga kamanduan sa pag-extradite sa nadakpan nga bandidong nalambigit sa pagpangidnap sa duha ka mga Malaysians. Giingon ni Major Felimon Tan Jr., spokesman sa Western Mindanao Command, nga ang extradition order kinahanglan nga mag-agi sa headquarters. Matod panitan nga padayon ng ilang kooperasyon sa mga otoridad sa Malaysia labot na sa mga insidente sa pagpangidnap. Samtang nagmaya ang mga magtutudlo sa Lanao del Sur sa gipakanaog nga desisyon sa Court of Appeals.
nga nagpahayag nga nagnimbong sa edad ang ilang superintendent aron lang dili pa kini makaretiro niadtong tuig 2013. Si Lanao del Sur Superintendent Mona Makatanong ang namugos nga sa 2016 pa siya angayan nga moretiro bisan nga nagpakita sa mga dokumento sa gobyerno nga siya moretiro na sa October 18 tuig 2013 pa. Sayo niini nakakuha si Makatanong sa ruling gikan sa Marawi City Court nga nagpadayag nga mas bata pa siya kaysa iyang entry sa mga forma sa gobyerno nga iyang gi-file, nga iyang gi-fill-upan sa dihang nag-apply siya sa teaching position sa public school. Sobra na sa 3 ka dekada ang nakalabay. Sa mga balitang nasudnon gikan sa pamantalaang The Philippine Daily Inquirer. Salary Standardization Law okay na sa Senado. Gisumite na sa Senado ang ikatulo og final nga pagbasa sa gipropose nga Salary Standardization Law o SSL nga naglangkob sa pagpataas sa sahuran sa mga empleyado sa gobyerno. Lakip na ang mga nurses magtutudlo ug mga kasundaluhan nga magsugod sunod tuig. Adunay 14 ka mga senador ang niboto para maaprubahan ang Senate Bill No. 2671. Lakip niini sila si Senator President Franklin Drilon, Senator Sonny Angara, Bam Aquino, Nancy Binay, Pia Cayetano, J.V. Ejercito, Francis Escudero, Teofisto Dingona, Aquilino Kiko Pimentel III, Ralph Recto, Vicente Soto III ug si Cynthia Villar. Matod pa ni Senator Antonio Trillanes IV nga mao ang nagbugna sa nasampit nga Senate Bill, ang Salary Standardization Law implementar sa upat ka mga tranches, sugod sa Enero 1, 2016 hangtod na sa Enero 1 tuig 2019. Gawas sa pagtaas sa binulan nga sahuran, kinilang kuban sab sa pagtaas sa mga allowances o benepisyo sama na sa 14th month pay o mid-year bonus. Nagkanayon si Drilon nga paningkamutan nila nga masumite sa Malacañang ang nasampit nga bill para maaprubahan ni Pinoy bago mutapos ang tuig 2015 ug magmalipayo ng mga trabahante sa gobyerno sa bago masahuran karong umaabot Enero 1 tuig 2016. Samtang Duterte nanawagan sa mga supporters sa pag-ampo kaysa magprotesta. Giahog ni Mayor Rodrigo Duterte ang iyang mga supporters nga siya suportahan pinaagi na sa mga prayers. Samtang siya nag-atubang karon sa kasong diskwalifikasyon sa Commission on Elections kaysa magprotesta sila sa opisina sa COMELEC. Kini ang pahayag sa campaign manager ni Duterte. Adunay usa ka vigil nga nahitabo karong adlaw nga diin ipahigayon sab ang hearing batok na sa kasong diskwalifikasyon. Apan kini gikadismaya ni Duterte. Si Duterte nanawagan sa mga supporters nga siya tabangan pinaagi na sa pag-ampo kay siya nagtuo nga kung plano gyud sa Ginoo nga siya ipalingkod pagka-presidente, kini posibleng mahitabo. Kini si Ira Lakian.